mukbang. Tapos Bombay. Andam na punta og pahaniod to. Kay wala may sudan mag gulay-gulay lang sa takaron. Okay, wala man tay kwarta, mag gulay-gulay lang sa ta, mag salad-salad. Suka. Yan to guys, ready na nga mo sudan. Okra-okra lang sa taron ko tay kwarta. Paris uyap nga niluto. Tapos lamas nga pinalami. Yan to. Ito to guys. May sa okra. Kanang naglupot-lupot pa sa kadanglog. With kamatis, pang-pahamis ng kuti. Sarog di mahamis no nga. Halos kada kaon na kamatis. Kalami sa okra. Ini kang ito. Ito ang ulit sa okra namin guys. Sarap. Dito lang karin tagam. Kamatis o Bombay. Plus uyap. Gawin na lang ang okra.
See you next video guys. Kaya medyo nasarapan. Dahil sa aming bye bye. See you next video. Please follow my reels. Thank you. Bye. Bye. Hello, bye.